Okay, good morning. Good morning sa inyo ang tanan mga katil. So, sorry kayo mga katil nga wala kay ko ka-resback sa inyo ha. Then wala kay ko ka-reply sa mga comment dire sa ko ang mga video no. Sorry jud kayo kay umikan kay ang ato ang tower dire sa dito na gi-repair na no naguba. So wala gitay signal. Dayon maka-internet rata kung maadto to sa karsada sa naman ta diri sa bukid. So sorry di kay sa inyo, pasensya di kay no wala kay ta ka-resback sa inyo ha. Dayon napotay napoy uban mag chat sa kuha nga don follow back no. Wala po nga pagtan-aw na ko sa ilang mga account wala yung mga post na video sa man na pag-follow na to sa ilang wala man po sila yung mga video, wala man po yung mga post no. So pasensya jud kay mo no ta masabtan ninyo nga wala kita ka kuan sa inyo no. Sorry kayo. So bisan pa noon to dinana no. Nagpasalamat kog dako sa inyo ha, sa inyo ang walang sawang pagsuporta. Salamat kay sa inyong tanan no. God bless po sa tanan. Bye bye, paliw kog share.